Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ano na punta mga hingala, hindi nga itong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad, Reverendo Padre, Edwin Academia Acab. Abi no adlaw na usab karon nga Huwebes, no? Pizza uno na gyud. May gala sa bulan sa Pebrero tuig 2024. Kumusta naman kanong pulding? Ay okay na ko kay Padre, wala na ko problema. Ang imong resita ay malamang napalit. Ay na naman pa rin, daghan naman na. Baon niya sa mani mong gitumar. Ay sige na mo di kong gitumar pa rin. Kaya delikado, magiging di tumar. Mas yun, mukalit na din na ka-atake. Very good, very good. Ikaw, Mr. Cheng. Huwag ka naman po ko, Father, ho? Gusto mo negosyo. Ako ka naman po, maalkad siya usahay, makaginansa po doon usahay. Kung ano ba, polypolar ba, polypoly. Very good, very good. At least, life must go on. Ay ko na naganapagan ako. Very good. Bino ato dahil nga timbayaon may higala og mayong mudto ang ako ang agaw din sa Kalumbuyan, si Gawik dako, no? Si Father Christian Durango. Ang ako pong sa kay agaw nga tuwa karon sa Winnipeg. Winnipeg kanang diocese, no? Dito sa Canada, no? So ato pon katimbayaon si Father Oni Durango. No, kumusta na ka dinha Father Oni Durango? No, ambot nagsige pa ba siya monitor sa ato Facebook? Yan na. Nahala no, may mudto na kanatong tanan mga hinggalam. Nakinaot ko nga na kamong tanan sa Kapiskay sa Panglawas. Ari kita mahigala sa atong CBCP News, Balitang Simbahan ni ining kamudtuhon. Bishop-elect Napoleon Sipalay, gikatakda na nga ordinahan isip obispo karong pitsa 18 ni ining bulan sa Marso. No, matud pa ang pagkaugma gidayon pitsa 19 i-install usab siya isip bagong obispo sa Alaminos. Siya ang mupuli kang Archbishop Ricardo Bacay kan sa gibalihin usab dito sa Archdiocese of Tuguegarao isip ilahang obispo. Balita mga higala gikan sa Vatican ayaw tuguti, ang imong kasuko nga maamtan sa salop sa adlaw. Matud pa sa gitudlo sa atong talahorong ang supapa nga ayaw pa abuta nga moabot pa og pagsalop sa adlaw ang imuhang kasuko. Makmayog yun nga dili nimo paabtan og pagsalop sa adlaw ang imuhang kasuko. Okay? So mo kana mahigala ang atong CBCP News, Balitang Simbahan ni ining kamudto. Sumna kong mata mahigala nga ni halang man hinuon sa malingahala ha. Ato sa ning atimanon kay medyo nihalang sa gamay. Okay na. Okay, no, ali kita manghigala sa atong Saint of the Day. Bueno ang atong Saint of the Day karon, walay lain kung dili si matod pa diri sa ato ang listahan ang atong Saint of the Day karon mao si February 1, no? Ang ato karon nga Saint of the Day walay lain kung dili si sagod ni mahigala February 4 naman uning na diri sa iyahang. Okay, February 1 mao si sa mahigala na sagod ni Saint Bridget of Keldari. Si Saint Bridget of Keldari. Abino kini si Saint Bridget of Keldari na taon na atong year 452. Niya namatay na itong 524. Usa kini siya ka 5th century nun who founded the Abbey of Keldari, southwest of Dublin, known as kini gitawag og
known for his generosity to the poor. The abbey contributed significantly to the spread of Christianity. Bridget was once elected as the superior and then revered as the Ireland one of the three patron saints along with Patrick and Columba. No, so karong adlaw mahigala ato nga gihinumduman ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si Saint Bridget, okay, of Kildare. Nahala no, padayon kita manghigala sa ato nga mga buhat tuno ni ining kamudtuhon. Abino mga adlaw mahigala ha, pagsimba ninyo katong mga walay mga katong dunay mga sakit-sakit tutunlan ba, dunay mga gibati-bati nga kanabitang comorbidity, simba mo ugma kay presentation of the Lord ugma no, adlaw nga diin gitawag nato Candelaria, no, Candelaria, no, muna no, kanang ugma day ang adlaw no, kanang dunay mga adili day unya day sa pitsa 3 ugma pitsa 2 pa magdala mo og kining gitawag nato sa English og kandila, candle, no, nya dakong kandila kay ug mga adlaw Candelaria na. Hala no, padayon kita manghigala sa ato nga mga buhatono ni ining kamudtuhon. Bino ari kita manghigala sa ato ang ginagmay jolo joke. Jolo joke lang manghigala no. Usa ka auto ang hapit madasmag ug usa ka tigulang mihunong ang driver unya no, usa mga og tigulang mihunong ang driver ug iyang gikasab-an ang tigulang, no, pag-abot sa pagkataon-taon ni abot ang pulis, no, matuning pulis sigurado jud ko dong kinawat gid nimo ning auto nga imuhang gimaniho. Niingon ang driver, nganong nakablo man ka sir? Kaya tanawa ra ko na imong kinaiya dong. Gibutang nimo tanawa sa imong auto dunay I love Jesus. Jesus is my Lord. No, klaro kay nga dili gani imong auto dong kay no, giunsa nimo pagkasaba ning tigulang hapit ng balas magi. Nya ang imong auto dunay marka nga I love Jesus. Jesus is my Savior. Dili gani imong auto dong, klaro gani. Bitaw sir, dili bitaw ni ako. Dili bitaw ni ako sir, kay akong auto gidrivean sir. Na mao gani, naklaro ra gid nako no nga dili gini mo tungod sa imong gibuhat sa tigulang, no, hapit pa nimo madas magi, no, imo pang gikasabaan na kay imong auto na pud marka nga Jesus, I love Jesus, Jesus is my Savior, dili jud katuwa. Klaro kay no, muna nga arestado ka. Klaro kay kinawat ng auto nimo. Joke ba yun? Joke na dagay ito, may lain. Okay, no, padayon ta manghigala sa ato nga mga buhatono ni ining kamudtuhon. Nahala ari kita manghigala sa ato ang katikism. Okay, unang pangutana pare. Taman. Kining kinibitawng manugal ta pare. Dili ba ta magkasala ini? Ba? Kini kining kabahin og panugal, actually wala gina siya may marka sa kuan, wala gina siya ay babasa nato sa Bible nga ang kining gitawag nato og lang makasala kag manugal ka. Okay, kanang kuan kining sugal lingaw ra man gina. Pero according to kuan kining experts ba, psychological experts, kini kunong sugal maka-addict ni. Ano na gitawag na to, maka-lead to gambling addiction. No, kanang primero ginagmay ra imuhang kuan, imuhang gitawag na to pusta hangtod nga magkadako labi magkadaog-daog po ka ginagmay. No diana no muna nga maabot gyud ka sa punto nga doon na pathological gambler na ka ba? Kana bang bitaw lunod patay nagyud ka sa imuhang pagkasugarol, anha na diha nga naa na kay sala.
nga naman tungod kay pathological gambling will lead to will lead people to do impossible things you never thought of. Unsa man, kalagmitan ang uban mangawat na lang para ra gyud makapanugal. Ang uban taking money meant for your children, no, kana bitang usahay ang kanang mga dili ganun bitang igpalalit og bugas, igbalayad sa eskwelahan, igpalalit og tambal, usahay mapusta pa na nimo. Kaya moingon man kasi mong kaugalingon nga ako lang ning ipusta aron mudaghan. Nya na pilde, tapos ka. Yan ano. Unya matud pa ang rason ini nga ang usa ka tawo nga nalulong na sa sugal dili na gyud makagawas kay doon na ni siya gitawag nato psychological effect nimo, kanang gitawag nato sa English og impulse, no? Kana bitawng dili na nimo makontrola ang disorder nimo sa hunahuna mo na gitawag nato impulse na ba compulsive, uncontrollable, like kanang gitawag nato grabe nga pagkapildi. Sa akong ginaingon ang mismo gyud nga pagpanugal wala mong gyud na siya sala nga nahimo. Ang problema lang kung maadik na ka sa sugal. Kaya nga naman may puruhan nga mamahimo kang pathological will lead to pathological addictions nga diin mao'y maktuklod kini mo pagpakasal. Doon na gani mga babae nga nagbaligya na lang sa ilahang kanung ilang dungog para ra makapanugal. Yung gani no. So muna nga kutob sa mahimo maglikay lang gyud ta nga kana bitawng ang sugal mao'y magdala ka nato sa pagpakasalan. Pero kalagmitan mo gyud siya mo nang maglikay na lamang gitag sugal. Although gambling mismo is not sin pero mulid man guna sa pagbuhat og dili maayo. Okay, padayon ta manghigala sa kanang gitawag nato og kanang ubang mga katekism. Abi no ug mga adlaw ay may higala do na tay gamayng warning alang sa mga tindera kandila. Do naman goy mga tindera kandila nga mura bang ilang gihimong puhunan kini bitang binditado na nga kandila. Mo na maingon sila nga kining amo aday kay bininditado na ay mo kalimot ha kini importante kay nes mga tindera kandila. Maminaw og may ha. Ang kandila nga ibaligya kinahanglan nga dili binditado. Kaya nga naman, ang kandila nga binditado, no? Kandila ba nga binditado, dili na siya pwedeng ibaligya. Okay, matod pa, will lead to simony. No? Simony. Muna nga kutob sa mahimo, ayaw gyud mo pamaligya o kandila nga binditado ha. Kay makasala mo anak. No? So, sa una, akong saksibulan pa ko, grabe na akong tinambagay sa akong mga sakop. Ayaw, intahan mo ninyong ibaligya ang kandila nga binditado. Kaya dako kay kanang sala. Ha? Kung mabaligya mo, ayaw kanang binditado. Katubang kanang lamang nga wala pa mabinditahin. Okay? So, klaro na na. Okay? So, ito mo yung rasa. 13 pan. Okay? Nahala no, ari kita mahigala sa laing pangutana. Is missing a Sunday Mass a mortal sin? Magdepende sa akong na ginaingon. Mamuni akong topic sa usang adlaw. Magdepende na siya, no? If it is not a mortal sin if he is not impeded by illness, lack of it is a mortal sin if he is not impeded by illness, lack of transportation, knows the seriousness of this requirement, and of course, freely chooses to miss Mass. Ganyan, ano? Muna gani na, wala gani ng upat ka mga requisitos, kanang imong pagwala, pag-apil sa misa, dako kay kanang sala. Okay, klaro? Okay. Ari kita sa lain nga pangutana. Lain nga pangutana. Ways in order to test the authenticity of a miracle or apparition.
No, may nang kamaupod bitaw tang mo ilaba. Kay usahay, kinibitang uban mo patuo gidayon nga kana bang gimilagruhan kuno sila niya mga tao po mutuo po dayon manaato na managkot. Number one is evaluation of the personal qualities of the person involved. Ang iyahang mental, ang iyang mental balance, moral life, sincerity, obedience to the church authority, willingness to practice faith in the normal way. Number two, evaluation of the content of the revelation themselves, that they do not disagree with faith and morals of the church, freedom from theological errors. Number three, the revolution results in healthy devotion and spiritual facts in people's lives. No? Sa ito pa, kining ang kanang gitawag na itong tinuod yun nga milagro, una nimo imong i-evaluate ang kinabuhi sa taong milagruhan. No? Ang iyahang kanang gitawag na itong mental capacity, moral life, sincerity, obedience to the church authority, and willingness to practice faith in the normal way. Number two, evaluation of the content of the revelation. Ano pong sa tao kung sa po'y unod sa maong revelation themselves, that they do not disagree nga dili kini mosumpaki sa gitudlo sa simbahan in terms of faith and morals. And number three, kinahanglan nga ang revelation mo resulta sa matud pa maayo nga devotion, healthy devotion and spiritual fruits in people's lives. Ano, mas muna siya. Bino din lang una kita kutob. Ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin AA, manamilit na usab kaninyo o manalangin kanato ang Dios makayagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good noon, Pilipinas.